Karon ang atong hisgutan nga unsaon man nga mataw ta pag-usab. Karon sa ako nang gingon unsaon man nga aron masabtan nato ang iyang mga pulong. Maablihan ang atong espirituhanon nga mata. Aron masabtan nato ang mga sulat diha sa iyang pulong nga nagpunting ngadto sa iyahang gingharian. So, matud pa, basahon ako pag-usab si Yeshua mitubag kaniya sa pagkamatuod sa pagkatinuod gawas kun ang tao dili mataw pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Elohim. So kinahanglan nga mataw siya pag-usab. Apan unsaon man ang pangutana karon, unsaon man sa tao nga mataw pag-usab. Gani si Nicodemo, no, kung basahon nato ang sumpay na ini diya sa bersikulo 4, Juan 3 bersikulo 4, miingon si Nicodemo kaniya unsaon man sa usa ka tawo nga mataw pag-usab kung tigulang na siya. Dili siya makasulod ngadto sa taguangkan sa iyang inahan sa ikaduhang higayon ug mataw pag-usab. Makahimo ba siya? So tinuod dili man gyud, no? Bisan sa tuwa watong sabton naabay tawo nga pwede siya mataw pag-usab. Bisan gani ang batang bag-ong natawo sa dihang mugawas na siya diha sa taguangkan sa iyahang inahan. Dili na siya pwede nga ibalik nimo dito sa sulod. Dili na nimo pwede isulod dan anak na pod og balik. So dili na, imposible kayo na maitabo. Buto sa but ani nga kini nga pagkasulti ni Yeshua nga espirituhano ni dili ni pisikal. Dili ni siya unod nun nga ipakataw kapag usab nga balik ka dito sa tiyan sa imong mama og ipakataw kapag usab. So mo na ang atohang tun-an karon kung unsaon nga mataw ta pag-usab. Ang gani kining pagpakataw pag-usab tungod kay gisulti kini sa bugtong anak, no? Nga si Yeshua kinahanglan mahitabo gyud ni sa tanan nga tawo. Dili ni para lang sa usa o dili para sa duha kun dili para sa tanan, no? Para ni sa tanang tawo. Dili lang ni para sa mga halangdon nga mga tao, para lang sa mga hari, para lang sa mga presidente, o para lang sa mga balaan ng mga tao, para lang sa mga ministro, sa mga pari, sa mga pastor. Dili lang para nila ni, kundi para sa tanan. Gawas kun ang tao, isip kita tao, kitang tanan tao. Kinahanglan kitang tanang tao matawo pag-usab. So karon ang pangutana unsaon man nato nga mataw ta pag-usab. So balik ta mahigala, balik ta sa creation, sa pagbuhat sa Ginoo sa tanan, no? Apil ang tawo nga iyahang gihimo. Adto ta sa Genesis 1:26, Genesis 1:26. Miingon dinhi kung basahon. Miingon ang Elohim, no, sa ato ang pinulungan Dios. Miingon ang Elohim, buhaton nato ang tao sama sa atong hulagway. Sunod kanato. Magdumala sila sa mga isda sa dagat, sa mga langgam sa kawanangan, sa mga binuhi nga mga mananap sa tibuok kalibutan ug sa matag mananap nga nagkamang sa kalibutan. Balik ta dito sa unang iyang gisulti sa Ginoo siya, buhaton nato ang tawo sama sa atong hulagway. Yun siya, buhaton nato sa tupa na di siya kauban, no? Yun siya, buhaton nato ang tawo sama sa atong hulagway. Pariha og naong nila. Sila nga naghimo, ang Ginoo nga naghimo sa tao, buhaton ni ang tao nga pariha sa iyahag itsura. Ang akong pangutana, ikaw higala nga nagtan-aw karon. Unsa di itsura sa Ginoo? Unsa di iyang nawong? Nadiya mabasa sa Juan 4:24, John 4:24. Ningon diri, mao ni ang dagway sa Ginoo. Ang Elohim espiritu. Ug ang mga tawo nga mosimba kaniya kinahanglan nga magsimba o magasimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Sa ato pa ang Ginoo, ang Elohim, espiritu di siya, no?
Buta sa bot espiritu dili makita. Katong tao nga iyang gihimo nga mayon siya magbuhat tag tao dito sa Genesis 1:26 nga sama og hulagway nato. Sama kaniya nga espiritu pod ang gihimo sa Ginoo nga tao. Ato pa kung dili makita ang Ginoo kay espiritu man, ang tao pod niyang gihimo espiritu sad, dili sad makita. Pero tungod sa iyang giingon, dumala sila sa mga isda, sa mga langgam, sa mga binuhing mananap sa tibuok kalibutan ug matag mananap nga nagkamang. So tanan nga mga mananap, ang tao ang magdumala ani, unsa yung magdumala? Para dito anang nakay iro. Ikaw may gabuhi ba? Ikaw may amo nila, ikaw may nagbuot ana kanang manana, kanang iro nga naani mo, kanang iring, kanang imuhang mga mananap nga naani mo, kanang imong mga manok. Ikaw may nagbuot ana, ikaw may magdumala. So mo na ang sugo sa Ginoo, dumalahan sa tao kining tanan, mga mananap, mga isda, mga langgam. So unsa man niya pagdumala kung espiritu siya nga tao. Hindi siya makita. Kintahay manawag siya karon sa iyang iro. Siya tuy. Unsa man pagduol sa iro sa iyang espiritu man siya nga di man siya makita sa iro. Ang iro unod man, naa man siya unod, makita man ang iro. Makita man ang mga mananap, makita ang tanan nga mananap. So kinahanglan buhatan sa Elohim, buhatan sa Ginoo ug lawas sab ang tawo. Munang pag-abot dito sa Genesis nga naghimo siya og lawas sa tao, no? Ngagikan sa abog. Mingon diri Genesis 2:7. Gihimo ni Yahweh nga Elohim ang tao gikan sa abog sa yuta ug gihuypan ang bangag sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. Ug ang tao nahimong buhing binuhat. Sa to pa, katong tao nga iyang gihimo nga espiritu nga tao, naghimo sab siya og unsa? Lawas nagikan sa abog. Kay karon ang tao makita na siya dili na katong espiritu ra, no? Nga na siya lawas nga makita aron sa dihang magdumala siya sa mga mananap, makita pud siya sa mga mananap nga iyang gidumalahan. Kung manawag siya sa iyang baka, di makita na siya. Makita siya sa iyang mga iro, iyang mga manok. Makita siya. Mao na siya gihimuan sa Elohim ang tawo og lawas nga gikan sa abog. Karon unsa naman ang tawo? Unsa naman ang iyaha? Naa na siya lawas. Katong espiritu nga tawo naa nay lawas. Pero naa pa gyoy usa nga nalangkob diha sa kinatibuk-an sa tawo. Atong basahon no sa unang Tesalonica 5:23. Hinaot nga ang Elohim sa kalinaw mismo maghingpit sa inyong pagkabalaan ug ang inyong tibuok nga espiritu kalag ug lawas maampingan aron walay ikasaway kaninyo sa pagbalik sa atong manuluwas nga si Yeshua. Kato pa, ang kinatibuk-an di sa tawo aduna siya'y espiritu kalag ug lawas. Siguro sa atong nasayra no, kalag ra itong himbawan og lawas or lawas ra og espiritu ang tibuok sa tao. Abi nato ang kalag siguro og ang espiritu parihara. Dili na lahi-lahi na siya kayo giusa-usa gyud ni dinhi. Ang tibuok maghingpit sa inyong pagkabalaan og ang inyong tibuok nga espiritu kalag ug lawas. Ato pa giusa-usa gyud na siya. So mo na ang tibuok sa tao gikan sa paghimo sa Ginoo sa unang tao nga mo si Adam, gihimo niya sama siyang panagway nga espiritu nga tawo. Unya pagkahuman gihimuan niya og lawas gikan sa abog o iyang gihuypan sa makapabuhing ginhawa. Karon nahimo na ang tawo, naa na siya lawas. Unya napadid siya talag.